Kon kalit ka nga sitahon sa atong mga traffic personnel sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority City Tuda. Human nga mo change lane haduol sa usa ka intersection sa kadlanan sa Dakbayan. Hayan ayaw gyud kahibulong niini. Kini gumikan kay hingusgan karon sa City Tuda. Ang pagpanakop sa mga moving traffic violation sa Dakbayan. Mo kini ang gibutyag sa Pangulo sa City Tuda nga si Joy Tumulak. Matod ni Tumulak nga lakip sa moving traffic violation mo ang pag-change lane og dili pagsubay sa lane haduol sa usa ka intersection 50 metros gikan sa labing duol nga intersection. Kinahanglan nga di ni gyud magbalhin-balhin og lane ang usa ka motorista. Gituyo kini matod pa ni Tumulak aron kalikayan ang mga aksidente sa kadalanan. Ingon man ang paghuot og samot sa dagan sa trapiko sa Dakbayan. Ilabi na sa habig sa may South Road Properties. Dugang pa niya nga hilabihan na gyud ka grabe ang mga sakinan nga moagi sa Dakbayan. Bisan kon humana ang peak hours nga alas 6 hangtod sa alas 8 sa buntag. Ug ingon man ang adlawng Sabado nga wala untay trabaho. Usa ka libo ka pesos ang multa sa masakpang maka-violate sa lagda sa trapiko kalabot sa pag-change lane haduol sa usa ka intersection. Naa ka sa inner lane. So ang inner lane is para ra gyud sa left turning ng mga sakyanan. So kung panalitan naa ka sa inner lane pero mo diretso day ka or mo gawas ka sa imong lane kay mo diretso ka, mo ni among gihingusgan og dakop tungod kay usa na sa hinungdan nga may mga disgrasya. Laing among gihingusgan karon is kining magsigi og change lane nga mga sakyanan, no? And then another na mo nga gihingusgan kini pong atong mga drivers nga dili magsulod og helmet, no? Magkarga og sobra sa iyang gikarga sa iyang motor. So kana moy among mga pasiuna nga mga gipanghimo para ma-minimize lang nato ang gidaghanon unya sa mga disgrasya. Samtang gihulagway ni Tumulak nga alarming na ang aksidente sa kadlanan nga natala sa Dakbayan. Base sa ilang talaan, adunay average nga 200 ka mga aksidente matag buwan sa Dakbayan. 210 ka aksidente ang natala sa buwan sa Enero, 205 sa Pebrero, o 224 sa buwan sa Marso. 40% niini naglambigit og motorsiklo. Nunot niini, giyawhag ni Tumulak ang mga motorista sa paginahinay gyud sa ilang biyahe og pagsunod sa lagda sa trapiko sa Dakbayan. Iya usab giyawhag ang tanan sa pagplano sa ilang biyahe. Sanglit ang pagdali moy usa sa makaingon gayud sa aksidente. Ang imong biyahe unta mugagikan ka ng orasa, atrase gamay. Sayo ka mugikan. Unya pareha ra pod na sa imong asikasuhon sa balay. Imbis mo matakag alas 5 kay magluto, matakag alas 4 kay magluto. So naara gyud na time ra gyud na, no? Budget ra gyud sa imong time aron di ta magdali sa daan, moabot gyud ta sa atong gitrabahuan, unya mo pauli ta sa atong panimay uban sa atong mga mahal sa kinabuhi nga safe ta. So para ra na sa atong kaayuhan tanan. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.